Kaya ang kakuan sa pare, sultian niya, unsa si Kristo. Kinsa si Kristo. Ang problema magod sa pare, sila lang po yung nagpa-Kristo-Kristo, kaya sila ay amahan. Sige mong kaugsimba mo, pero wala mo nagabuhat, ipakaulawan ninyo ang Diyos, ipakaulawan ninyo ang inyong simbahan. Pakaulaw ka mo. Tama mo. Dito mo. Kay diri sa bako. Diri na ako. Ako nag-antos. Ako ang gitamay. Ako ang nag-alagan. Ito mo mismo. Hindi ka mo musaksin ako. Pugan ko ninyo. Hindi ko musaksi ka na eh. Mubiya ko ka ninyo. Biyaan ko ka. Biyaan ko. Biyaan. Ang nakadugong ka na ako. Dapat ka na ako. Sila ang gusto mga ating ka na ako. Sila ang kanunan kong itangginiya. Sila ang gusto mo naman. Ang makakikap sa akong kama. Magalawa. Ama. Bawali kini sila. Ang nakan ko. Muduhan. Ama, mauna kini sila. Hatagi silang kalang. Kaalang. Ngamuan ko. Ama, sila ang akong ibang kaniyo. Tagain mo kalang. Tagain mo kalang. Dawatan ninyo ang nakasato. Huwag sa wala. Dawatan ninyo. Dawatan ang kinasikas. Hindi dawatan. Nahimong ako. Dawatan ninyo. Dawatan ninyo. Ang sa wala. Huwag sa to. Huwag himuha kini. Rabag palikot ka mo. Ano ka kang nalikot? Dili makona. Dili magpasikat mo. Ang galinaw. Tiyatang ko kanina. Salamat sa Diyos. Silong lagi mo. Asa ko ba? Wala, ito tulog sila. Kisa ba nakamata? Ko ninyo? Kamoy mo kaso ninyo? Uya, ngano mo palaban man mo? Ug abogado? Ngano mo palaban man mo gobyerno? Nga kamo maka mga pari, labaw maka mo. Kamo magkay sinugo sa Ginoo. Oh, kamo obispo, kasuhan ko ninyo? Labaw maka mo. Kay maayo magani mo batiko sa gobyerno. Maayo magay mo batiko sa mga pulis. Nga kamo hayahay. Kasuhan ko ninyo? Labaw maka mo. Ano magpalabon man mo sa mga tao? Magpalaban man mo balaod sa tawanon. Kamo makay nagdalas balaod sa Ginoo. Wala mo na ulaw? Inana ba si Kristo sa una? Kung kasuhan ko ninyo, sa to pa, klaro na mo, nga kamo, si Pilato. Nga, kana nagkasip-sip ninyo, si Anas o si Caiphas. Kasuhan ko ninyo? Sige, kasuhay ko ninyo. Kay pakulawan mo sa mga tao. Nga nung wala mo nagtuon ni Juan. Sige mong bunyag. Wala mo nagtuon ni Juan. Igo lang ko, nagpabunyag ko ninyo. Sutian ko ninyo. Nagpabunyag ko ninyo. Kung karon, ako ang sugo. Parang mutabang unta ka ninyo. Kasuhan ko ninyo. Ano nagpalaban mo sa gobyerno? Maayo ang manggani mo. Bubati ko sa balaod sa gobyerno. Dabaw mo ka mo. Dito mo. Pagpakaso sa Batikan. Kaya mauna inyong agalon. Dili mo gani mo mutuo gani sa balaod sa kalibutan. Labaw mo ka mo. Nagsige mo pasigarbo. Nga kamo, makaluwas. Kamo ang sinugo sa Ginoo. Asa mo tayo labaw? Ang Ginoo o ang gobyerno? Wala mo na ulaw. Wala mo na ulaw. Kamo nagpasigarbo. Nga kamo ang kadili sa Ginoo.
Kamu mga pare, kamu ang amahan. Ano man, naabali amahan. Lumuato na po sa gobyerno. Di ba naanas Biblia? Kung dadon ninyo sa huwes, ang huwes mudala dito sa bilangguan. Yung ang pulis, nasa na doon? Wala mo kabasa na? Kukusuhan ko ninyo. Mura di ay mo. Mura di ay mo si Anas o si Kaypas. Klaro na kayo. Ayaw ko ninyo. Ayaw ko ninyo. Ayaw ko ninyo pasok kay adunay mo patay. Gawas ka na ko ni Anhel ang kudris kalibutan. Wala nakig-away ninyo. Wala ni Anhel ang ko din haron husayon mo sa inyong paggubot. Tabangan mo sa inyong papel nga wala ninyo gibuhat. Tabangan mo. Kung kasuhan ko ninyo, musamot mo maulawan sa tao. Kay kanang inyong ikaso ninyo, inyong ikaso nako, wala kami katungod. Kay kamo man ka ang sinugo sa Diyos. Nganong muapil man mo sa balaod sa yuta. Buhat mo glaing balaod. Sa ato pa, kung mupadto mo sa abogado, labaw din abogado ninyo. Pero ngano mang nagsige mo magpangayo sa kwartas abogado. Sa ato pa, labaw din gobyerno ninyo. Pero ngano mang nagsige maghatag kaninyo ang gobyerno o kwarta o kamo, wala gyud nabusog. Wala mo na anak. Wala mo na anak. Kamo, muamin manggani na ninyo ang abogado. Muamin manggani na ninyo ang gobyerno. Pero ngano mang magpalaban man mo balaod. Palaban man mo kanang inyong mga legal counsel. Ngano nagbuhat man na og balaod gawas balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios dili ipaadto sa huwes. Siyaro, wala mo kabasana. Dugagin ninyo. Kaya ang Diyos na kay musuko. Magtipon kita ni. Kay uyugo na kita ni. Uyugo na kita ni. Ako, ning tabang lang ko ninyo. Parang masumpayan pang kalibutan. Kaya kalibutan karon dili na iya sa Diyos. Dili na iya sa Diyos. O kamo, ang nagpaila. Nga kamo yun, dili na yun ila sa Diyos. Kaya nagsulti sa wala ang kasulatan, inyo hinong kasuhan, ang nagsumpay, ang nagsulti sa tinago ni Kristo, inyo hinong kasuhan. Sige, ay na kong kasuhin ninyo. Kaya dili ko, makiglaban ninyo. Magpapreso ko, asa ko, kay kamo na lang ang manubag sa Diyos. Kamo ang manubag. Kamo ang manubag. Igo lang ko nagtabang ninyo. Igo lang ko nagtabang ninyo. Mas maayo pa, magpasalamat mo na ko. Mas maayo pa, pasultian ko ninyo. Kaya ang mga tao, mudapig pa ninyo. Apan, kung dili ko ninyo, ipalayo ko ninyo, mahurot hinon ang tao kaninyo. Mawad-an hinon mong tao, o mahulog kapag kaulawan mo. Unya, manghulga na pod mo. Kana, sa inyo ang ipanghambog, ang bunyag o kasal. Nganong nagdagamit mamuglagda. Nganong nagamit mamuglagda. Diyos mangka mo. Di ba isulat sa inyong kasing-kasing? Diyos mangka mo. Kamo mangka ang gisugo sa Ginoo. Nganong dito man mo sa gisugo sa gobyerno. Sa ato, pag ilog-ulogan nyo sila, gisaaran ninyo, gibutahan ninyo. Wala na sa Biblia, basahan ninyo ang pagbadlong sa Ginoo. Basahan ninyo. Siyaro, wala mo kabasa na. O inyo kong badlongan, dili. Magpakamatay ko. Musugot ra ko. Nga inyong bukbukon. Musugot ra ko. Pero pagbantay kay adunay mo silot. Dili man ko. Makigbatok ninyo. Kay tama gid ay mo. Tama gid ay mo. Kay kung naay nagwali sa wala ang kasulatan, inyo din ipalansang sa krus. Inyo din ipalansang sa krus. Tama gid ay mo. Nga inyong paludhon dito sa inyong kinulit. Tama gid mo. Kay kung naay nagsulti dito sa taong naipitik sa espiritu, di nyo pasultion. Kay otro mo, diya pasultion ang mga makasala sa inyo ha.
Diya pagkasultiyon, ug dito pasudod, paludhon. Sa inyo pong giblising-blisingan, unsa man na, dili na, ako lay, naluoy ninyo, inig-abot sa panahon. Pero padayon mo, ako lang nang gisulti ninyo, kay hapit na mo dahonog ang kalibutan, hapit na ang kapanahonan, hapit na. Di sila po, wala mo nagatuo sa Ginoo. Kalipay po, magtumbalan ako sila, nagatuo sa Ginoo, labi ng kabos. Pero katumaan to lang na ako, nagibaydan ko, sip-sip lang. Na, nga, karon inig-abot na ako, sa padahon gatag sa Ginoo na ako. Hindi naman ko madawat na nila, madawat ko na nila, di naman ako naisuka. Di naman ako nakuha na inyong mga sakit. Ganang sige lang sip-sip na ako, di naman tuman. Yung si Kabalaka, si Bagulbol sa sakit. Di na ako nakuha ng sakit. Ano naman, kung sige magkukantos, kung dili man mo po, mubuhat. Masa makuluna ko. Ano naman, sige na ko nakantusan yung sakit, kabaluoy ko ninyo, wak mo naluoy na ko. Nanaway, nakabot sa panahon. Sige ko nyo paantusan. Sige nyo pasukawon. Nga, tagaan naman kong panahon sa Ginoora. Nung panahon ako, pwede pa. Inaluoy ko ninyo. Karon kung ingon naman siya, wala na ko ikatungod. Dili na ko kwaon sila. Nga kung kwaon ako na, maglubog ko. Di ko kalakaw. Makumatos ko. Nyo kong galmon? Makagala mo? Dili ko kalakaw? Na. Gusto mo? Gusto gaanta mo og gahom og power? Sige pa mo kabalaka. Kana din mga gahom sa balaang kasulatan. Kung tumano ninyo na, nanana ninyo. Nga. Wala niyo nagibuhat. Nga. Magkatuman mo. Di mo ako'y nagsuka-suka. Kung mabalaka mo, sa inyong kailibgon, halos di mo mutulog. Di pagin mo pabadlong, ako pagin yung badlongan. Nga. Naman sa Biblia. Mana, magantos ko. Nga kung mag-antos na ba ako, di rin ba mong tabang? Na, ang sabi ni gatang ako, umabot ang panahon, apa doktor mo? Hindi mo mutuon ako. Nga ako tao lang. Sakripisyo nyo, sige mo ko yung sakripisyo. Nagabot sa panahon. Hindi mo ko Diyos. Siya man ang Diyos. Itagaan mo kong panahon. Kanong tudluan mo, ang tanan ako nadungog, ihatag na ko ninyo. Ang gawang ihatag sa Diyos, saka ako ihatag na ko ninyo. Yung baday ko, makakuha ng gawma, kumadaulog ng kalibutan, masunog yapon mo. Bahala mo. Kaya kung maya ninyo, masunog mo. Nagdinalo ba di ko ani? Mo gani wala ko nagdinalo, bisig wala ko nagbayad akong kwarta, gitudloan ta mo. Kamo ang nagdinalo nako. Dalawa, asa idalo? Kamo ako. Madok mong gani mo magsakit mo gamay. Ako, puti nakuha ako sakit. Paniid mo muna ako. Ganun yung sakit, gamay na kaya na. Gamay na sakit sa ulo niyo, mura magpingit-pingit. Gamay na kaya inyong gibati. Murang hangak-hangak. Nga ko, nagsulti ko ninyo. Nagtuo mo, nagamanan ko, wala. Tungkol sa kong pagtuo. Kung nagtuo mo, sa pare sa kong pagtuo, gamanan mo. Pero adunay, tagaling na po, tagaan mo gamay, mura mo kamugiro. Gamay, tinunong hukom nyo. Balik ko na yun ako, God. Ang gahom sa bayang balita. O nga, di balitaan naman ta mo. Tubagan ako. Balitaan naman ta mo. Nga, maingon mo, gamanan ko. Ni-reply ko ay sama ni Kristo, nag-antos ninyo. Wala ko ni-reply kung gamanan sama ni Kristo. Si Kristo, di ba? Talang doon ba siya? Kaya gusto man ninyo pirmi ipapatay sa Kristo. Sa ato pa, inyo na po ko ipapatay. Yan naman, ang pulong na ko. Dahil karon, kung maglubog ko, kumatos ko, inyo na po ko niyo. Inyo na, ano yung Ginoo? Sakit maragi na. Di mo gani mo muhatag na ko, di mo gani mo mutabang na ko, unsa na ka kung ako maglubog. Suka-suka gani ko, di kayo mumupansin ako.
Sakit gani ko, mural gani mo gula. Gamay ninyong sakit. Si padungdungog na ko. Tanawa na ko ninyong gibuhat. Sige kong tudlo ninyo. Nabaday ko gitago din eh. Nabaday ko gitago. Nga, kung mag-away mo, manin ako. Na, magban-uban ba ko ninyo? Magban-uban ko ninyo, mo na po mo na unsa na po, nagunsa na po na sa duli, uban-uban ako. Gaya ang gining ulo. Nabaday ko gidinalo ninyo. Halos tanan. Tanan, ako nabalaan ako gisulti ninyo. Wala ko gitago ninyo. Wala ko gitago. Kamo hindi nagtago na ako. Kung naamoy kwarta, di po yung musulti. Kung naamoy mga maaya na buhat, di po yung musulti. Kamoy nagtago na ako. Wala ko gitago ninyo. Pero wala kamoy matago na ako. Sultian ko kamo. Bisag kamay na dungog na ko na. Pero dili lang ko mo prangka ninyo kay bakakon mo. Si kaguol. Tanan ngagahom nako. Kung gihatag sa Ginoo, gihatag na nako ninyo. Jutay lang mong pagtuo. Gamay ganing sakit, gamay kaguol. Nana ninyo eh. May muot lang ko ninyo. Karan, suko mo na ako. Anong suko man ko muna ako? Kung sabay kasukan niyo na ako, normal magyud na. Nga makadawat yun mo. Gusto makamo may mong sundalo, trainin yun mo. Gusto makamo mo, i-pers yun mo. Diba? Tama. O mapataas mo, dili mo ubi. Nga ako, di ubi mo ko sa Ginoo. Di sa ito, palain yung Ginoo. Manigwapo. Para na Ginoo, dili mo ubi na ako, may ubos mo musultian ako, magsige mo magsip-sip na ako, dito mo, balik mo. Dito mo, balik mo dito. Siglod-lohod sa patay. Dito, daikon pa mo. May dito, kadili mo sultian. May dito, kadili mo sultian. Ingnon pa mo halang doon. Kay hot doon pa ng kwarta na ninyo. Dire, bigyan mo matag na ko. Kay dito, matag pa maglitson. Daikon mo dito. Dire, bigyan mo matag na ko. Ano, mo ko na ako isuka-suka ninyo. Dito, nagsuka-suka yung pare dito. Sukas-sukas ka hubog. Nimuot lang ko ninyo. Dire, nagsuka-suka ko sa inyong sakit. Suka ko sa inyong sakit. Suka-suka ko pabadlong ninyo. Dito, inyong pare, nagsuka-suka. Yung tawag sa inyong badlongon. Suka-suka ang dinaig ninyo. Giyaan lang mo. Tanawa ko inyong pare, oh. Yung lakaw manggani na, ayahay. Ako, kinakuno na kong Ginoo, ako'y paantuson niya. Ganon, dito man mo. Kay, daigon man mo dito. Yung na may lagda dito. Niya, asang Ginoo, dito sa ilan, sa kuha. Kamo, isip-isipan nina. Kay ang maayong amahan, mubadlong yun sa iyang anak. Pero ang daotang amahan, konsentidor sa iyang anak. Siyaro mo kabalo anak. Anong nakatiban mo ko? O sila nakatiban? Wala para ba yun? Na, sige. Dibati niyo. Gisulti araw man tamos tinago ni Kristo. Okay. Kung gusto mo, maglubog ko. Sige. Kuhaon naman po ko. Labayon tamugtai kung maango-ango ko. Parang makadawat mo. Gusto ko naman yun mana. Pag suko na ninyo, klaro mo, hagbong mo. Kubong-buang ko. Para makakuan mo kay dili. Kung maayo ko nagsulti ninyo, nagwali ko ninyo, di mo mo to. Di magpabangbuang ko para makadawat mo. Isipan ninyo. Basi, sulayan na mo. Sulay ang Ginoo. Isipan ninyo, balik mo. Pero, kung bright mo, lipay mo ay. Dinaay, nagbantay ninyo. Sige, magani mo gago. Tulog na magani mo. Asa naman pagsalig? Nagsalig na ko.
Mana akong gilingon ninyo? Nga, saka mo? Na ako dahil mo otro ninyo. Mara na akong gilingon ninyo. Mara na akong gilingon ninyo. Kaulaw ka dito mo. Kaya kaulaw ka di ang pulong sa Diyos. Kaya dili mo alagan unang pataas. Dili na ko moingon ka ninyo. Napasailuan na sila. Moingon ako ka ninyo. Ipahabtag ang alang kanila. Isulti na nako na ninyo ang akong tinago. Wala ko ni anhi diri ro making batok o making debate ninyo. Gamit ko sa espiritu, gidawat ako ng espiritu. Harong tambalon ang mga sakiton. Tambalan po ng sakitong huna-huna. Mga buang nagsigig bit-bit o sa inyong Diyos. Wala ginakatabang ka ninyo. Ang inyuhin ng mga tao mo nagtabang ka ninyo. Gibali ninyo. Gibali ninyo. Ituwad niyo si Pedro. Gigamit niyo ang pangalan ni Pedro. Apan gituwad niyo papalansang sa cross. Wala na ko. Wala na ko ilaing kinabuhi nga akong ihatag sa Ginoo aron i-extend ning kalibutan. Wala na ko ilaing kusog. Wala na. Wala na ko. Gikapoy na ko. Naulaw na ko sa Ginoo nga nagsigig paingon kaninyo nga may panahon pa sila. Naulaw na ko. Naulaw na ko. Adto kamo sa inyong pare o mga pastor ng mga hungog. Adto kamo sa mga pare, mga buwang-buwang, mga tigpakarong ingnon. Naanas bala ang kasulatan. Gisulti na ko ninyo ang tinago sa Ginoo. Dili ko Ginoo. Sugo lang ko. Sugo lang ko. Kamo, ang nidapig ka na ko. Kamo, ang magtatabang. Tabangin ang kinanglan. Apan ayaw sila sulti ka ng mga gaig, mga ulo. Biyain na. Langay-langay lang na. Kay hapit na. Moabot kamo sa inyong padulungan. Ang himpit ng himaya. Hapit na. Hapit na madahunog ng kalibutan. Kaya ipayabo na ako ka na ang mga mangkok na gunitan sa mga anghel. Ipayabo na ako na. Kaya musuko ang Diyos. Musuko na ang Diyos. Ako ang silutan niya. Ako ang iyang silutan. Kung dili na ko ni itago na ko ni. Ako nakikita sila mga buta. Kaya makabuta sila. Ayaw ka uban kanila. Kay buta usab ka. Buta usab ka. Pagkugi ang taon mong basa, ang dili mo kugi mo suko nini. Kay mga hungog, mga bangbuang ka na sila. Kanak na ang ginas bala ang kasulatan. Mga tigpagkarong. Mga tigpagkarong. Inan ka. Tigpagkarong. Silutan ka mo sa Diyos. Silutan ka mo sa Diyos. Silutan ka mo sa akong Diyos. Sila ko. Kung may nakatiman. Tanawa na yung mga sakit. Pumanya na mo doon. Isuka na ko na. Pwede antos. Ikapoy na ko. Kasama ko na yung paningin ako. Kada mo suko na ako. Libiras mga pare. Unsa man ko nilabot nila. Na ako magipaila kanila ang Diyos. Hindi sila mo ila. Sila ang amahan. Pagbantay mo. Kamo. Ang makigbatok na ko. At doon na ako iabyan. Kaya mulaglag na siya sa mga taong laglagunan. Mulaglag na siya. Ang nakaila kaniya, manuol sa tingog diin naglanog o nagatimat na anak sa balaang kasulatan. Kamo, ang nagsigsip-sip nila, padayan mo sa inyong pagsip-sip. Ayaw ko ni apil sa inyong mga kabuang. Ayaw ko ni apil sa inyong mga garbo. Kamo, ang akong kaliwat. Kamo, ang akong may gagaw. Kamo, kung tili mo mutuon ako, padayon mo. Sige, pagpadato mo. Kay sikat mo diha. Wala ko nagbadlong kaninyo. Wala ko nibadlong kaninyo. Nagsultir ako. Kay badlong na ko ang inyong mga pare. Na anas bala ang kasulatan. Ibadlong na ko ang mga pastor. Na anas bala ang kasulatan. Pagbantay mo. Kaya ang bala ang kasulatan mo na gamiton sa paghukom. Kana ang gamiton dili inyong mga pulpito. Dili inyong balaod. Namunyag raba mo. Nagkasal raba mo. Tanawa. Nagbulag ang mga kasal kaya wala nyo gisultian. Ang mga bata usab na hangog na karon, dili na maminaw sa ginikanan. Kamo ra ba'y nagbunyag ni anak? Wala mo nahadlok. Wala mo nahadlok. Kay kamo nagsaad nila na maluwas diya sa inyong simbahan. Nan, kung kana sila maimperno, pagbantay mo. Pagbantay mo. Dool kamo. Kung kamo mo lapig na ako.
magpandong lang ko sa kalay sa espiritu. Kaya kung tuol ka mo, kung kamo nakasabot, kamo wala nakasabot, padayon mo, tama gid mo, tama gid mo, tama gid mo kabakakag, tama gid mo kataas og darbo, tama gid mo kadalo sa pagpaminaw. Tiya mo, kay diri kami, ang muduol nako, maoy ako. Ang mahadlok sa Dios, mao sa ang ako. O ang mahadlok sa sila, mao ang ako. Inyo na ka na. Ang sama ka niyo mga kinaya. Inyo na ka na. Inyo na ka na. Inyo na ka na. Lawan eh. Nagbantay mo, Dre, maigmat mo. Kung nagsulti ko, di ka magagukagok nun mo. Tama mo na yung pangutana. Tama na pangutana nyo doon. Ano sabi niyo yan, Dre? Di kong hatag power niyo. Nagaw man sa mga balita akong hatag niyo. Nga karon, gisulay man mo. Gamiton man ko sa'y matulog. Kung igmat mo, naminaw mo. Nga nagkagok-agok mo. Sa naas Biblia na. Nagpadayon sa kangit-ngit. Nagpatulog-tulog. Nagpabungol-bungol na idalunggan, kadungog. Kay magpabiling mga tulog. Pagkadaghan sa naghigmata, nga nangandoy pang matulog, kay mas tamis pang magdamgo, sa mga dili tinuod, ang saksi sa kamatuoran, mo piyong lang kasagaran, o mag-antos lang nga pasipadan, ang gugma o kaangayan. Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa... Dahil mo tulog. Kaya nagpabungol-bungol mo. Padayon mo piyo. Kaya nagpabuta-buta mo. Ang gustong maminaw, makadumon. Ang gustong magtuod, maigma. Matag oras, matag takna, adunay ihatag, nakaalam. Dili ihatag, sayang, kundi ihatag sa kalit. Ang tao, mga gusto, mangita, ginahalan, mamati, samtang nakatulog. Kung nakatulog, ginahalan di magpabuta-buta, huwag pang magpabugol-buga. Ang kalino, ibigay ko kanina. Salamat, Diyos. Kung mo, kung nagamit mo sa Diyos, dili ko badlong kanina. Kung mo nagawali, kung wala nagabuhat, wala ako, nagbadlong kaninyo. Padayon mo, tuman mo sa inyong gusto. Ang gusto na ko, ang dapi ka na ko. Sumayaw pa itong mga kabos. Pero kamo mga kabos, mapahitason, padayon mo. Ayaw ko niyong labaya. Kaya laglagon mo sa akong abyan, ang espiritu. Ilubong ang mamatay. Sige, maglaban ka na ko. Sige, magkisulti sa mga taong walay halang. Halang doon silang walay mga pulas. Wala nilang isulti ang tinoon. Kung maingon mo, nagpadistiyos ko. Nga nung nagatiman man ko ninyo. Nga nung nag-alagad man ko ninyo. Kabalo lang mo sa akong gibati. Kabalo lang mo sa akong gibati para ka ninyo. Padayan mo. Basta, isulti na ko ang tinoon. Ang gusto lang na ako. Dapig ka na ako. Nagpandong lang ko sa kalay sa espiritu. Dili ko bubunyag. Dili ko mukasal. Ang patamba lang na ako. Akong tambalan. Apan dili gani mutuo ka na ako. Dadaan nyo sa ospital. Wala na ko kinanglan ka ninyo. Wala ko na kinanglan ka ninyo. Ayaw na mo. Pag ingon ka mo, dibate ko ninyo. Padayon mo. Tama mo. Tama mo sa kagaya sa inyong ulo. Kung nagabasa mo sa balaang kasulatan, kailan mo na ako. Sige mo gamit sa Ginoo, pero ang inyong kinaya og batasan. Wala ako'y kaliwat. Wala ako'y parente. Wala ako'y igsoon. Ang akong igsoon nagatuman sa sugo sa man. Nga akong ipaila ka ninyo. Kung ingon mo, nagpadis-dios ko. Nga nung nag-alagad mo ko ninyo. Gikapoy na ko. Gikapoy na ko.
Kapoy na ko pagpakiloy sa Ginoo. Nga kamo, maluwas, uban ka na ko. Dili ka mo mauban ka na ko. Biyaan ko ka. Biyaan ko ka. Biyaan ko ka. Dili na ko magdawat ka niya. Naulaw na ko sa Ginoo ka niya. Naulaw na ko. Naulaw na ko. Kamu ko ng mga pare, kamu daw. Kamu ko ng anak. Sa akong bahin. Nagatiman, giing nagbuang, tapos ang mga tao diri sa kuwa. Kamu daw anaon sa mga tao, masakiton. Di ka mo daw sulti sa kamaturan na akong isulti, magawas na sa inyong mga panahon na ba. Pwede mo maanak ka na iswila makaamog kapulo. Katuig, kanang napasigar po diha. Napakaulawan ng ubang mga pari tungod sa iyong pagtuo nga siya yun kabalo. Kamu daw, kubara daw na ninyo. Ayaw paglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan. Basi buduol din yung ipasidunggan pagkaulawan ka mo. Kubara daw na ninyo. Ito ang lalim niya akong gibuhat. Nagtabang lang ko ninyo kaya wala niyo gisultian sa tinuod. Kaya inyong gisulti man. Kung naman iya sa dautan. Sa araw gula mo kabalo. Diyos mo na. Kaya daw sa kong gibuhat. Kaya daw. Kaya daw. Pasabot diligahan ako ang mga pare. Gisulti lang nako ang kaakuhan sa pare. Unya, may igo man pod sila. Kanaman na sa Biblia. Kanang nagaingon pod kamugod sa akong ako agong papel makatigo man mo. Nagsulti lang pug ko sa mga kaakuhan sa tao ngadto sa Dios. Kay kana unta kaakuhan na sa pare para pagtudlo sa gisugo sa Dios ngadto sa mga tao. Niya bala nang gibuhat. Sumaigo sila. Kaya ang kakuhan sa pare, sultian niya unsa si Kristo. Kinsa si Kristo. Ang problema magod sa pare, sila lang po'y nagpa-Kristo-Kristo kay sila'y amahan. Nagsulti lang ko nila, oy, kay sila'y nagbunyag, sila'y nagpakaon. Para man na sa pare, nga dili tulisokon sa kalag sa tao mamatay. Dili adtuon nga mamatay. Kay magmahay sila. Kay ilang nauna sa simba, magkaon man sa pan. Musimba lang sa simbahan. Ang sulti ta sa pare ana, simba, tawron si Kristo. Kinala mo kaon sa pan, lawas ug espiritu. Iya sultihan sa kaakuhan nga nasa bala ang kasulatan mo na ang papel unta sa pare. Unya ako nitabang ko sa kakuan sa pare ngadto sa mga tao. Nagbunyag ko sa kalayo sa espiritu aron sultian ako nga dili mo sunog nikabot sa panahon. Kay wala man gisulti sa pare. Iya na igo man pud sila sa pagbadlong gipulan na. Inay magpasalamat ang tao nako kay wala gisulti sa pare. Diri nako moagi pagyo dito sa pare, palag pagid sila kay gibirahan ako ang pare. Wala ko nagbira sa pare. Wala. Sila ang nagbira sa Diyos. Sila ang nagbira sa ubang pare. Kaya nagpapare pod sila, nagpaamahan-amahan pagyod. Na ako yung basulon kamo mga tao. Mas pasalamatan ko ninyo. Kaya kung mamatay mo, magmahay mo sa pare. Haron dili mo magmahay sa pare, ni kamatay ninyo. Nga nakabalo mo, unsaon pag-ampo. Nga, musuko mo na ko. Tanawa ini kapatay, tistinggon mo kapatay, kamo mga tao. Ani ako din eh. Pero kung nagkamali ang pare, pasagdaay. Nagtuwa po na ani yung pare. Mao na magsulti ko ninyo kay ako'y nakabalo sa tinago. Ako'y napakabalo sa tanan ang rabi magtutudlo. Unya, kamong mga mango diha nga musuko mo nako, wala man po mo nagbasa sa Biblia kay ingnan mo sa pare nga sila lang ang angay mo basa kanang scripture guide ninyo.
Mga na nakalimbong, nakalingla sa pare. Kung kamo mga pare, ni suko na ko, pasabot, wala po mo, nakabasa. Imposible, nga tawgon mo siya amahan, nga wala man din mo kabasa sa kamaturan. Ikaw nga pare, kung nakadungog ka, timbang-timbang nga dahil mong gibuhat, o nga akong gibuhat. Ang akong gibuhat, para ang tani, maong tani, angay ni buhaton, ganto sa tao. Kaya gibadlog mo sa una. Timbang-timbang nga daw. Asa ang kulto? Ikaw, Darwin. Ikaw, Darwin. Darwin. Ikaw. Timbang-timbang nga daw. Tinuod ba na imong gisulti? Nga ikaw ang kanunay pangutanon sa tao para sa kaluwasan. Ang imo magisulti, ang simbahan magininon yang gisulti. O nga akong gisulti, Darwin. Imo manig yung kakuhan. Kaya ikaw man ang amahan. Nga anong nahimo man kang amahan, na father kang amahan, nga wala man ka, nagasultis kamaturan, amahan nga sama ni Abraham. Kaya si Abraham, muingon man siya, tuo mo sa Ginoo, ang Diyos. Ikaw, nag-ingon man ka, nga tuo mo sa mga pari, tuo mo sa simbahan. Nag-ingon ba si Abraham, nga tuo mo sa simbahan? Na kanaunta ang imong gibuhat. Ang imong gibuhat kaniuntang akong buhaton. Akong gibuhat ngadto sa tao pagtudlo sa tinuod. Unsa man na imo nga imo pang dauton mga albularyo, dauton pa nimo mananambal, dauton pa nimo ubang mga pare. Timbang-timbang nga da, Darwin. Tisay og kamatay, tinuod ba ni akong gisulti? Ani ako din Inay, magpasalamat ka na ako. Pasalamat ka sa Espiritu. Sige mong Espiritu sa kamatuoran. Bala ang Espiritu. Pero ang inyong binuhatan, balaan na. Aduna ba'y ni sunod ni Kristo, sama ni Kristo, nga ang kinaiya, sobra pa ni Pilato? Tubaga daw ko. Nga, asa mo magpasalamat? Kamong mga tao. Sa kay Darwin o sa kuha? Kay ako, nagsulti ko sa kaluwasan. Si Darwin, nagsulti sa simbahan. Nga kamong mga pare, timbang-timbang nga daw. Asa mo magpasalamat? Sa kuha o sa Darwin? Nga inyong defender, inyong abogado. Kining akong gisulti, maunta ni angay ninyong isulti sa tao nga kaluwasan, himaya. Unya, kan isulti ninyo unsay hubad sa amahan namo. Unsa ang pag-ampo, surrender. Ihatag ang kaugalingon ngadto sa Dios, dili sa inyo ha. Ang inyo ha, manggibali man ninyo, diya manino ninyo pasultion sa mga sala sa inyo ha, unya paludon anang kinulit. Magpakisayod lang, kamo lang ang maludlo sa matuod. Ipaila niyo si Kristo sa mga tao. Sama na, kamo may nagpailahin noon nga Kristo. Kamo may noon, ang Santo Papa may noon, inyong hinoon mo kahalili. Nga dili man gani mo kahikap ganita ng mga pari sa kamot sa Santo Papa. Na, sige. Nabay Ginoo nga naglingkod og bulawan? Nabay Kristo nga naglingkod sa bulawan? Nabay Kristo nga biyaan ang mga tao? Unya harbisan? Unya asa ka magpasalamat nako kamo mga pare? Wala man mo nagsulti nga naay impierno ug naay langit. Wala man mo nagsulti nga ang balaang kasulatan mao'y gamiton sa paghukom. Wala man nagsulti unsa ang santos. Wala man mo nagsulti unsa ang kahulugan sa magtutudlo.
Ayaw may nagsulti nga kamo may noon tanan. Wala ko kamo gibirahan. Kay kining akong gisulti, gikan gini sa Dios. Siya gyud ang nagsulti nako. Kung maingon mo nga ako nagpa-Dios-Dios, tanawa ko ninyo, nibiya mangganit ko sa tanan. Nagatambal ko si Kristo sa una, nagatambal man. Si Kristo po sa una nagtambal po sa espirituhanon. O sige, kamo mga tao diha nga nagunoon na sa pari nga may makaluwas. Timbang-timbanga daw ninyo pag-ayo. Ako sa binuhatan sa pari nga inyong gikuan og ako. Kay kung sila makaluwas, dito na lang ko nila. Dugay man ko nag-alagad sa mga pari. O, kinsa nagsulti nako, nagibira nako ang pari. Dili, angay magpasalamat nako ang mga pari. O kamo angay magpasalamat nako nga kamo mga tao nga giidoy sa mga pari. Nag-eskwela man ka mo, ug pulo ka tuig. Unsa ba ninyo gi-eskwelahan? Kaluwasan? O pagtipa sa laing dalan? Ano yung problema ninyo? Sige daw. Sutiid ako ninyo. O isa-isa mo anhi sa pare. Ay, isa-isa mo mga pare. Para isa-isa po, ma-explain ako. Kunya, kumusuko man muna ko, ipadakop ko ninyo. Nisabot na gini noon, may nahimo mong Pilato, nahimo mong Anas o Kaypas. Kaya nisip-sip man mo sa balaod. Ano mo mga tao? Kumusuko na ko, gibira ng pare. Dili, kamo, hinoy magpasalamat na ako. Kamo mga dato, pasalamat hino mo na ako. Diri mo na ako maghatag. Kaya dili, makudalo. Kami magdalo. May negosyo na lang ko yung trabaho na lang ko. Dili lalim akong gibuhat ninyo. Gilakan ako ni tanan. Gipakamat yan ako sa kalibutanon. Maingon pagid mo, gakurog ko. Tuo mo gakurog. Wala na sa Biblia. Gakurog ko, pugong sa espiritu. Kaya kung dili na ko ni pugan, human na mo. Sige, pasok ako ninyo. Kaya kung dili gani makaya nga nagani sa kong lawas, musuko ni pagbantay. Pero karon pamanalungin ninyo mga tao, kung tama na kong gibuhat, ina ko bakakon nga naabay mo balik sa dati karon nga panahon sa una. Kanang mga batanon, mabadlong pa ba na ninyo? Katong mga dato, dili man na magsabot pa dato. Mubalik pa ka ang kinabuhi sa daandan sa una. Kaya nagkadaghan hinoon mo, nisabot kadautan. Nagkadaghan hinoon ang tao sa kalibutan, daghan ng relihiyon. Nga, puro ra ba mga batanon ang nisalmot hinoon sa debate. Doy katong mga pari sa una nga nag-atiman, katong nakabalo nga gibadlong sila. Gibadlong man mo sa una, dili ba? Unya, bisunod mo ta mga pari. Pagkabatay sa pari, nitumaw man ni mga batanon na po ron. Ayaw ingna, Darwin, ayaw ingna nga ang mga pastor ayaw ingna nga mga yawa. Imo pag yun ang gi-Facebook, ingnan magudi mo nga mga yawa ang mga pastor. Saro wala ka kabalo ang nag-ingon ang naghukom sa iyang kaugalingon, pagahukman usab. Pila ang gantangan unsa yang gisulti sa tao, mausab ang angay isulti kaniya. Wala ka kabasana, nagahukom man ka, walang hukman pug ka sa mga pastor. Ginoo na ba daig ka? Nabay Ginoo.
nga nagabuhat sa kinaya sa yawa. Si Kristo sa una, nagpasigad mo ba? Wala. Gisulti lang niya ang gisugo sa Dios. Ako pad, mao na ang akong papel sa kalibutan. Bisig mingon ka, ako nagpa-Dios-Dios. Kaswerte, ikaw may nagpa-Dios-Dios. Kay mura kag si Pilato. Ikaw kuno sa akong papel, be. Kamalandungi ko. Kamalandiya ngay, ang akong gisulti diha. Pinaagi lang po na sa Facebook. Kaya kung ako magatubang ninyo mga pare, ngabdaan lang ninyo ang inyong mga tao. Hindi ko man ninyo. Basahan ko na ninyong sulat ni Isayas. Naigo ba mo anak? Kung mahimo tagaig panahon, paminawan ninyo ng espirituhanong gasa nga akong gisulti kaninyo, gasa na. Kaya nga akong gisulti gikan sa espiritu, dili gikan sa pare. Gikan sa inyong Santo Papa. Kaya akong gisulti naapod sa balaang kasulatan, aturidad. Ngayon nyo ana sa aturidad. Niyan lang yung Ginoo para magpili ilukso-lukso ninyo. Kamu po mga pastor, niyan lang yung Ginoo para magpili-pili mong luksong-luksohon. Nakaklaro na naa sa balaang kasulatan, kanang title, humanagon ninyo. Kapubong pa nga pastor pod, ayaw pong tubay sa dili kabalong mga pastor. Ayaw pong tubay sa dili kabalong mga pare. Kaya pili man mo ubang mga pastor. Kapubong pong mananambal pod, nga nag-orasyon pod, ayaw pong tubay sa madautan pod nga mananambal. Sa uban pong mga tao nga nagsige panambal, nagsige pong paglibak. Nagsige panambal, nagpasigarbo pod, kung naigi ayaw. Kaya makaayaw gid mo, wala na ipatay. Kamo manghilot pod, hilot na god mo, sama ni Kristo. Dili pod libak kung ubang manghilot. Wala na sa Biblia. Kung nagbabasa mo sa Biblia, maingon gid mo, nga mao na karon nga gilimpyuhan mo, mga pare o mga pastor. Wala ko nag-ingon nga dautan mo. Gibadlong lang nako kamo. Kamo pong mga tao pod, gibadlong po mo, pagitaa po ninyo ang nagsulti sa kamaturan, kaluwasan pod, ang anak mo sa simban, kaluwasan pod ang inyong hunaon-naon. Dili ka nang inyong giingon nga mukaon na mo gustiyas. Kaya kung kana, pagpalit na lang mo, tinguban na lang dito sa obispo. Ayaw ipaagi pa og kabag nga plahubog pod. Usama niyo kung makaluwas na niya libakira mo. Kamo po mga dato, ayaw po mo patuya nga musamot pod sila, kabusog. Nga kumudahunog ng kalibutan, mapuslan pa na ninyo inyong kwarta nga tinago. Tubaga daw ko ninyong mga dato. Sa una nga panahon, pwede pa na. Nabot naman karon sa panahon na 2,000 na katuig. O sige, tagain ako niyong panahon, basahan niyo na, tanan, paminawan niyo ng espirituhanong gasa. Kung maghisgot og pare, dili tanan nga pare, ang akong gisulti, nintabang lang ko sa kaakuhan sa pare, ngadto sa mga tao. Kung kamo mga tao pod, kaluwasan ha, akong giingon ninyo, kaluwasan. Kay mamatay man ka, di ba? Maabot ba rin kang pila ka tuig, mamatay magyud ka. Kanang inig kapatay nimo, dili ka magmahay kay aduna kay gidumtan. Kanang ikapatay nimo, dili ka magmahay kay nagbuhat kag maayo. Testing mo kamatay. Unya, ani ako dre, mali ba? Ang kamatay po ninyo, maulaw po mo. Ano man? Dili po mo ipabalik na sa Ginoo. Kinaaman sa Biblia. Katong si Lazaro, kabalo mo? Ginoo, ipabalik na si Lazaro kay naapa ko'y mga igsoon dito.
Sa gingon ni Jesus, dili aduna pay labaw ni Lazaro didto sa yuta. Ang buhi para sa buhi, ang patay para sa patay. Wala mo kasabot na. Kada dayong pasagdae ang minatay nga maglubong sa kaugalingon niyang manatay, nahubad na ninyo mga pare. Kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas. So kita ang mga buhi, gisultihan ko kamo sa kamatuoran, kay kanang buhi nimo nga kinabuhi, gamito nimo na nga dili ka mamatay. Ang bot ipasabot, dili ka masugnod sa impierno. Patya daan na imong garbo, patya na inyong kakog sa panahon. Kay gipatay niyo kakog sa panahon, hotdag paminaw ang espiritong gasa naasap YouTube ug Facebook. Kay kung di ka maminaw, pasabot, hakog kag panahon. Hakog kag kaluwasan. Kunya, kung makasabot na ka, iser na. Parang dili ka dalo. Kaya kung dili na may iser, imong gitaguan ang gantangan. Ana manas bala ang kasulatan? Kaluwasan, kaluwasan. Dili. Kung sa mga papel na to sa kalibutan, kundi kalawasan. Ang manulis na lang mga tao Unya, ang iyang gitinulis, magpalit na lang siya Ugostiyas o dili muhatag na lang, buhat na lang sa simbahan. Kung ang simbahan ka maluwas, kailang makatulisan, tama na. Ihatag sa pari. Iya kung tinuod kamo ang magtutudlo, ganong biyaan man niyo pag abot sa panahon. Nabari amahan, bubiya sa iyang mga anak. Hala, kamo mga pari yung nagpaamin. Tulubagon yun na ninyo. Kaya nagpataas man mo, si Kristo sao nag-iaminan sa mga tao? Ginaw. Kalili makamo ni Kristo. Iaminan siya. Inyong nag-amin na ba ninyo? Katura ba hinong halang doon? Kana lang sa pamalanduhi gina niyo pag-ayo. Wala ko ni anhi nakigdebate, nakig-away ninyo. Wala. Sige, padayon mo. Kay mauna inyong nauna. Tama mo. Gipatay ninyo kanunay ang pulong ni Kristo. Ako gibuhi na ko ang pulong ni Kristo. Ug ako gisugilon diha kaninyo. Nintabang lang ko, magtatabang. Para nagtatabang sa inyuhang gikasal, sa inyuhang gibunyagan, haron dili ko tulisokon sa akong tanlag o konsensya. Kung pare mo, kung pastor mo, nakabasa mo anak, kana lang, pasaylo ako, kay dili gyud ko makalimod sa akong kaugalingon. Matinumanon yun ko sa Diyos na nagsulti na ko, pinaagi sa akong kaalam. Dili ko dalo sa akong nadungog, ako giisulti ninyo, karon dili mo magmahay na ko, dili po ko mapaytasan. Sige, tarawan ninyo ako o kamo. Taas mo na kong kaalam. Kay taas, kaya mo na eskwelahan, nag-ingon mo. Ako, wala. Wala ko grado. Grade 1 lang ang nahuman. Huwag naapay sobra sa grade 1. Mao'y pinakaubos. Taas mo. Kana, salamat ninyo. Ipadala lang ko paglimpyo sa mga pare o mga pastor. Wala nagpasabot, naghukom ninyo. Hukmi lang ninyo inyong kaugalingon. Gamitan yung mata ang akong gisulti ninyo para sa inyong kaugalingon. Ayaw, ibalik na ko. Kaya kung ibalik ninyo na ko, bahandi na po din ako, kaya musuko mo na ko, wala ko na suko ninyo. Nibadlong lang ko. Wa man ko nagdumot ninyo. Kaya wa mata mo nagkik-away individual. Tagsa-tagsa.
Ako raman usara. Wala man ko'y kakampi. Wala po ko'y kakampi pastor. Wala po ko'y Santo Papa. Wala po'y taas na ko. Wala. Katiman lang ko. Katabang. Kung ito ang tamo sa Ginoo, may katungod kung maingon kaniyo. God bless. Pero kung dili mo mo to, kamo na ang mangita. Salamat.